Ano gikuyo kung pukunin mo diri koy? Samang taong ka nga kagagapon rabab. Mga yaga-yagaon kay mo. Igaon ka sakto na itong nga kanta. Sakto lang yapon gilabayan ng mga itag bunot gani kay pataka aron mong kanta. Tama ka nag-istorya nga nanay ko si kuya, dep, tanda-kuha. Kaya kalimot pagay kuno, niwang mo to sa una. Tinitambok ba? Mayroon pag kamoy na ikot, pero mas kita sa likod. Atis makita aron ba mi karon? Kaya karon, nasa na po tamad to? Magkita ra gay mino, di ra gay mi sa kakahuyan kay para dili ta mabunalan siyang kuya. Hindi pa bunalan siyang kuya, basig nagsunod to ba? Oo man ka nagsabot na nako tudaan nga dapat dili mabantayan siyang kuya nga makita mi. Ulatahan na po tanam, mahala ka na, di ka buwan. Ayaw, ubadi ko ba? Ubadi ko ba? Ikaw rin akong giuban ganino. Ano si Milad ay? Nila, wa na ko to ba na kay magsiyit og katawa. Una niya, ako na bumbunog, ano yun, ikaw, safety kayo, Dili magagali. bang ka? Ugod ani man sa plano. Mag-date ming duha. Ikaw sa likod magtanaw-tanaw ra ka kung naabay ang kuya. Ah, ako'y monitor sa kwan, kuya. Oh, tanaw, serious ni ka sa kuwa dahil nga para kita duha managan ta iba ibili na itong tika. Para makasibat, pwede ra po. Ako'y gwardyan nyo, ako'y Oh, gwardyan. ikaw gwardiya mag-date mi ha. Sige, basta ako'y gwardyan. Kasi pag kauman na ning date, libre yung tagal Jollibee. Yes! Ah, patay ha. Namiya na ko eh. Parang nagpaabot na to siya rin duha. Tara ta. Tara. Dili, asa ka? Dito ba? Adre, eh. Dili mo sabot eh. Gini? Dili mo sabot. Uni, ngayon niya? Kani nga punuan. Kini nga punuan. Oh, dili may makita. Ya, asa man siya ron? Na. Pandamay na. Ito na, sumila ko. Agalaw-gawan ni si Milan ni Apas pag yudoy. Ano ba ako ako? Iyo, ang sabay kay tanong kay para duluhan ta mabunog ron. Tulanan. Asa lang kudalan? Mamisita na pod. Nga na po ka rin magkatawa na po. Mamisita ano to itong hapon maghapon. Asa ko mo banday? Iyo, sabay. Bakit ikaw na yung kuya? Ano ang uyo kita? Kuya. Iyo ko na to ni Koy. Mag-date mi karon ba? No, diya ka? Kita eh, tig kuan sa kuan mga palibot. Ay mo ra kita look out. Out ta. Siya. Ikaw bota baya kay ka, bota baya kay ka. Out ta kay na. Dito ko na kung mga ano look out na. Look out. Dako kay to yang kuya. Charo ko, sure ko di ka kita. Dito kaya lang dako kay inig ko dako kay butno. Oh, klaro na niya dayon, yung kadagan dayon. Biyaan day ka na mo. Ane be. Ikaw lid. Diya ka sa loyo ha. Ikaw Mils, diri po kas pikas. Kay narbe iro diya. Pagbantay mo si iro kay mo upakan ka. Kay mag-date ning duha diri ba? Sige Koy, dili ko sa luyo. Ikaw Mels, diha ka sana nagpaghot ng ero. Sabi ko na paakat si Ero diha. Distansya lang, kung kailan gaguli tagot. No, kung sukol ko pinaakay pod. Ang gato wala na. Dili na may koy. Hindi dili kita gipabantay ning Ero eh. Oh, relax lang. Eh, sa pa kay look out ko diri. Hindi mo kung pabantay, hindi Koy. Ay nga, si Arman day ni. Ako pagtae ko diri eh. Uy, nara ko diri. Uy, pandamay na raman di ka diya di ay. Uy, kay nara ko diri. Tugay kay ka. Na kanina ra po ko diri pinabot. Mingaw na kay ko si mua ba? Dili na diri sa ka na. Ay, atisa po kay ning agianan ay punuan man. Wala po ni mo reklamo. Uy, sa ka na. Unsa man? Musaka ka, umuli na lang ko. Ilagi mo saka na. Ah, grabe sa kita po kay munong managpa oy. Mas mo kadayon. Alaman, ikaw nagimingaw be. Pag-isa ko be. Say, kiss. Mura po kag nanutbrush. Ah, ginaman na kinahanglan ng toothbrush. Tanawa na akong ngipon. Napa ba toothbrush na oh. Ah, adlo ka po ni mo ngipon. Nagabas. Ah, grabe po ng murag gabas. Normal naman ginagod. Daan naman guna pag anak sa kuha. Ah, sige na, bigis na. Kasi absent ang kuya. Daar, man day na. Ang piso ko ha. Sige na, dali eh. The Bluetooth device is connected successfully. 1 point. Adik, nangguro ka? Taka, naman ka. Ano na naman yung reaksyon? Ikaw daw nakakiss daw. First time guna ko na. Sige na, daboy na ba yung sabado ba? Oh, patay na na si kuya. Iskot na. Asa mo dito ang ipabantay dahi. Wala mong kupinduti. Laning bataan ni wag kinluan ang maguyan, Rio. Ifrel! Na, sa ako na natunirang ipakita kasi mo kuya. Grabe mo si kuya. Baba na nagbalik mo, diri agi oh. Diri agi. Kati ba yung punuanan ni. Uy, Wala pa sa acting ha. Nya karon, asa man ka? muli na. Say muli na imong mga kauban, hindi mo pangipuson dito ha. Ha? Asa ni sila? Dito ha, ang ibang kulata. Karon,
Ikaw na sa daw kulatahon. Mayaw po maluoy ka sa kuha. Wala na ni kaluoy. Mo ni dapat si Mua. Yati, dinigit ako kuy Kuy Mills. Yati, gini bataan, gini pandamay juga kayo ba? Bangon na natin kabuang ano. Asa may tama nimo? Awar ko daw. Tulong mo na nakabuang diri na basta na yati. Bro, buwang oh. Ang buwang. Tama ka. Lid, Mills, waman mo nitugan nga naabot na iyang kuya. Saan mag-ingon nga? Iyan kuya mo nakita sa mua? Palpak mong duwa ba? Nalipat ko kasi kung isa istorya itong iro. Kaya tanawa ako na, nawala na ako sinilas. Asa mo na? Nabili nito, balik ko na to. Bahala ka na, pagsaulo nito. Bahala ko kayo. Tawad ka mga tawanan niyo, wala dyan mga klaro.